Nalay ni epekto sa kidney, daghan kay wala kabaluan ni. Dili ni sa pagkaon or sa underlying disease. Kani siya ginabuhat na to ni taga-adlaw, labi na to wala epekto. Humana ni na video kay para ma-aware pod ka kay basig mao ni imong ginabuhat taga-adlaw. Dili ni siya science in theory ha. Actual science ni siya. And masabtan nimo kung magpa-check up ka sa doktor ug ipangutanan nimo. Kanang pagtindog bitaw og dugay, nya ginabuhat na to taga-adlaw. Abi ninyo wala na siya epekto sa inyong kidney. Yan lang yan. Time check sa taha, alas 2 sa kadlawon. Nya unsa man nagatindog pa ka? Ano bitong masuko ang tao or ang boss kay guard, kanang sales lady sa mall or masin sa mga teacher kay lagi naglingkod, abi nila una-una nila na tinapulan. What if ingnon ta ka nga dapat na nilang buhaton? Kay nganuman, naatay tinatawag na postural proteinuria or orthostatic proteinuria. Ang epekto ani kay ang protein sa lawas nag-leakage sa kidney padulong sa ihi. So sa normal na lawas, dapat walay protein kita sa ihi. So unsa man ang isa ka cause ani? Gravity. Kana bitaw magtindog kag dugay taga-adlaw, pwede madaot ang glomerulus sa inyong kidney. So unsa man ning glomerulus? Di type sa daw kung unsa inyong trabaho. Type sa ubos comment section ba. So ang glomerulus part na siya sa kidney. Mao na siya ang responsable kung unsa ang iyang ipabalik sa lawas o iyang ipagawa sa ihi. Ang tawag na semi-permeability ba or mura siya kanang in simple term kanang ano bitaw kanang filter ba. Filter nga ipagawas niya ang hugaw, ang kinanglan sa lawas iyang ibalik. So kay tungod po niya sa nature sa kong trabaho, nga matindog kag dugay, kay mao lagi na kay kasaban ta sa atong boss, sa supervisor o bisag ka ng mga customer. Ato ni ginaisip na wala ni siya epekto pero habang nagadugay, cumulative di ang effect or pahinahinay pagdaot sa kidney ba. So kana nga panahinay na kung dili na ma-check, di na siya sugod na siya dako. Kana murag tulit na bitaw ang damage. So dapat natong isipon na lahi ang circulatory rhythm nakatindog, nakalingkod o nakahigda. So mo na siya ang term nga postura ba. Ibalan na to na sa blood pressure pa lang. So kung nakatindog ka bisag gamay lang siya nga distance away from the center of gravity, na jud siya effect na to niya circle. So mo ni siya ang earth. So kaning to nga aning circle, mo na siyang center of gravity. So ikaw natindog ka diri. So ang pulse sa dugo ay mas taas pa to sa ubos. So ang tendency mas effort ang pressure sa dugo pabalik pataas. Ug kana na activity sa lawas, gradual and cumulative ang effect. Meaning pahinay-hinay pero habang gadugay, gadako ang damage. So sa mga nagtanaw ani, dili ta maging judgmental ha. Ug isipon nato nga natinapulan. So sa mga boss dara og supervisor, ingon ako ni sa inyo ha. Katungod sa inyong empleyado ang maglingkod, dili man na siguro big deal. So, kung kamo daw, unsa man yung pilion? Makulangan or mawala ang inyong manpower? Or ihatag ninyo ang katungod sa inyong empleyado? But, anyway, dili man ko doktor. Nag-check man ko, nag-check sa mga specimen. Pero, kadalasan makita na ko kung naay annual physical exam, dili gyud na mobaba og bisag mapulo ang walay protein sa ihi. Wala man mo ng annual physical exam, di ba? Kana bitang mag-renew mo business permit. Tumaw na akong ginaisip, basig mao ni ang cost. Palihog lang pag pag-share para daghan kun makabalo babalag dili ko nyo i-follow. Libre bitaw mag-share. Nya kani siya nga knowledge, libre po na ako naghatag sa inyo para ni sa inyo mga empleyado. Anyway, this is part of occupational safety for prolonged standing. Salamat.